doon. Saan mo na kung niladoy ko kay kabayan? Tutulog na ako, Bi. Ma'am? Agay! Ma'am? Ma'am? Hello, misis? Natulog man ni imuhang kumipir nga si Claire? Na, dili dyan niron madayon imong release, ma'am. Ha? Ang yan lang silingan mo ako papirmahon nga si Bite? Ha? 2,000 mong ihatag ang Bite? Samuta ko naman siya. Uy, kabang natulog ang taon. Kamata na noon ta. Bilisan mo. Ah, okay na na, misis. Gipirmahan na niya. Karon ako na ni Bite. Ayo, kolektor ni ma'am. Maningil ko si mong utang. Nalagi ka na, sir. Kasi itong tao sa tubangan, sir. Speaker to, ma'am. Muna technique sa ka ng utang mga gahi kay mo bayad. Di bayad, bayad. Karon mo ka. Unak. Pagkalami agit sa kong sunan. Uy, busog dyan ko ani ron kay ako na lang man. Mads! Mads! Unsay sudanin mo, Mads? Ay, Pads, pa yung buntag diha. Unsay sudanin mo? Nang uyap lagi, Pads. Ay, uyap. Parehas sa rita, Mads. Sige, sige, sige. Mo agto na ko dito eh. Kaya mamalit sa kusudan. Ang mamahaw ta, Pads. Ah, sige, ayaw na. Sige, bye-bye. Ah, sige. Ito, anak. Alakaw na si Papi. Mahaw na ko di. Darling. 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 Unsa gani, darling, no? Darling, hala pa na itong tawagan. Wow! Alay na, good ni mo. Oy, dapat makuratan ka. Nag-ipot pa naman ko gatang ni mo nga mong gawas ka. Nikanan ako ba, makuratan ka. Ay, inana. O, inana. Sige, usabon ako. Sige. Kana makuratan ka, ha? Lagi. Sige, kani. Agay, luta pa ko akong tiil. Sa mukha sa gimoy, kabalong natin, gibuhat diri. Sige na, good. Kisakit kaya akong tiil ba? Sakit imong tiil. Pila, isa lang naman mo ako yung isa. Hala, na yung masawa. Patay ka na, masakpan siya ta. Yung sa pahiga na niya, kinukuto na lang taka. Napagod sa kaya. Ay, gisukahan sa iring atong hapon o mga unlan. Ay, mau ba? Pahawa na, bet, kaya ako nindalong sa buka kay labahan. Sino di ang iring dere? Ay, nakasulod mo lang. Hello?